Usa ka bag-ong himugso nga baby boy ang napalgam patay sa gamay nga kanal sa usa ka residential area sa General Santos City. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Kini siya nagkulong daw ni dia maway sinina. Gianak gid siya oo. Luoy kayo. Gilayong giputos og panapton sa mga residente nga nakakita kining usa ka baby boy nga napalgang patay sa gamay nga drainage canal sa usa ka residential area sa Purok Siloay Fatima, Barangay Dadyangas West, General Santos City pasado alas 7 sa buntag adlawng Biyernes. Napalgan kuno kini human dunay usa ka lalaki ang nanilhig sa maong lugar. Ura siya og basura nga gilabay lang ba? Sumala sa barangay health worker sa maong barangay, fully developed na kuno ang bata. Assessment mo mga pa-full grown na gid siya. Kaya nga kompleto na siya, na siya kamutiil, tapos kompleto na pag-iinundlan. Sumala sa ubang residente, posibleng dinhi mismo sa lugar nanganak ang inahan o gibili na lang ang bata. Wala gito siya gilabay ay kung gilabay pa to kabalot unta siya wa man siya nabalot murag diri gid siya diri gid siya gianak diri na lang gid siya nabtan. Apan sukwahi kini sa assessment sa barangay. Ipod may makaingon kung posible dito siya nakaanak kay wala joy bakas nga dugo sa semento. Nakigalayo na ang barangay laki PNP alang sa pagsuta sa kung kinsa ang nagbilin sa bata. Possible din na tinapon lang doon at hindi taga doon yung So sa ngayon ongoing naman yung investigation natin sa kaso. Sa mga kabatan-unan, nilabi na ka ng mga 10 age pregnancy, dili sila mahadlok like para sa kuha na ako nga BHW anda mo tabang sa ilaha. Wala man sila ikabayad mga anak, pwede na mo sila i-refer sa doktor. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.